hapon, madyong gabi, madyong buntag, madyong udto tibo kalibutan. Agahong tema karon may tungod aning kaminjoon. Kaysa atong panahon karon daghan anang gibinjo nga nakasal na diha sa simbahan, giusa na sa Ginoo. Sa simbahan nga Katoliko pero nagbulag. Pero unsa man di ay gajud ang kabubuton ani sa Ginoo. Mitugot ba gajud ang Ginoo nga bulag? Dili kay sinugdan sa pagbuhat sa Diyos sa tao, gibuhat niya ang lalaki o babae. Ug tungod ni ini, ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug motipon sa iyang asawa ug silang duha mahimo lang usa. Dili na sila duha kundi usa lamang. Genesis kapitulo 2 bersikulo 18 ngadto sa 24. Unsa may giingon diha sa basahon ni propeta Malakyas. Ang Ginoo nag-ingon ana basahon ni propeta Malakyas kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto sa 16. Nga giingon na dili ninyo lapason ang inyong saad kay gihiusa kamo diha sa lawas ug espiritu. Kaya sa tubangan sa Ginoo, dili ang Ginoo gusto matud pa nga magbulag ang bana ug asawa. Mao na dihay kabuton sa Ginoo aritas bag-untugon. Sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 4 angay pasidunggan ang kapinyoon sa tanan. Ug dili magmaluibon ang iyang asawa o ang iyang bana. Hukman sa Dios ang katong hikilawason ug mananapaw. Matud pa ni San Pablo. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo unsay giingon? Angayng pasidunggan ang kaminjoon sa tanan. Nganuman kanang kaminjoon, kanang giusa na atubangan sa Ginoo, usa ka na kasagrado. Ang inyong kaminjoon na nakadawat namo og sakramento, balaan nga kaminjoon atubangan sa Ginoo. Nga giusa mo diha atubangan sa Ginoo. Diya sa John la magbulag. Kaya unsa may giingon sa Mateo, sa atong Ginoo na gadto ni mismo nang ingon. Mateo 19:6, dili bulagon sa tao ang giusa sa Dios. Sa ubang nasod na anay gitawag og diborsyo, nga gamay nga ni nga panagbikil sa asawa ug bana pwede nang magbulag o magkaminjo naglain wa nay labtanay. Pero ni sa ato murag diha man toy nag-ung-ung. Pero bintaha kay wa naman po namingaw naman ron. Pero dili kana mo ikabuton sa Ginoo. Mabasa nato kana sa balikon ho Mateo 19 bersikulo 6 nga dili bulagon ang giusa sa Dios. Dili bulagon sa tao. Mateo 19:6 ug Marcos kapitulo 10 bersikulo 9. Mao na diha giingon sa Ginoo. Unsa karon kay daghan naman karon ang gibuhat. Sige kaingon ko na ang subo lamang pud ang pamalandungon, mita lamang pud nagbuwag lamang pud unta nga wa poy gikaipon. Dili ka na maadyo mga igsuon ko diyan ni Kristo. Kay naa na po isang gikaipon. Unsa may giingon diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Uluhan City tudling 2 ngadto sa kanuna ay 3. Nga ang babae nga minjo wala pa siya kagawasam sa pambuhi pang iyang bana. Pero og makigpudyo si jaglaing laki o bana kuan pisagwa sila makasal. Nakapanaw tawgon siya og mananapaw. Oh, kay kana kung mananapaw kana bang nagminjo kag lain sa gikasal mo na gitawag og mananapaw. Pero unsa giingon ni San Pablo kaning nagkapujo-pujo nga kana na ang minjo si Dia unsa buhi pang iyang bana. Ang babae may gisgutan din ni San Pablo tawgon si Dia og mananapaw. Roma City tudling 2 ngadto sa 3. Busa mga isuon ko diha ni Kristo dili gadyon maadyo kanang magbulag kay unsa may giingon sa Exodo 20 bersikulo 14 ayaw panapaw. Ikapila ng sugo sa napo kasugo unom. Unsa giskutan po na sa atong Ginoo diha sa Mateo 19 kapitulo 19 bersikulo 18 ug Marcos 10 tudling 19 nga ingon atong Ginoo ayaw panapaw. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo dili gadyon maadyo kanang magigminjo og lain aw nang mubulag sa iyang asawa o ang bana bagaron ang asawa bakaron mubulag sa iyang bana. Kay og makigpujo na puglain dako kanang sala atubangan sa Ginoo. Busa mga isuon ko diha ni Kristo angay kining pamalandungan sa nanggibinjo karon. Kay naa poy uban nga nagbuwak ko sa iyang bana, unsa na poy anak sa iyang bana, unsa magkikipon sa laki. Lain ay gidya pong bata panugsurik puton pud. Busa mga isuon ko diha ni Kristo dili gajud kana maadyo nga ang bana magkanang giusa sa Dios magkigbuwag. Kay unsa may giingon ni San Pablo. Unang sulat ni San Pablo nga to sa taga Korinto,
Uluhan City tudling 10 ngadto 11 nga ang babae kinahanglan dili mo bulag sa iyang bana ug mubulag man galing ni San Pablo pa man di po siya magminjo og lain. O mao na giingon ni San Pablo. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo dako tag tubagonon ana ngadto sa atubangan sa Ginoo kung kita ato kanang buhaton. Kay una kana matud pa ni San Pablo balikon ho Roma City tudling 2 ngadto 3 nga ang babae nga makigpudyo og lain samtang buhi pang iyang banataw kung siya mananapaw. Mananapaw siya nakatawag siya nagmananapaw atubangan sa Ginoo. Unsa ikaduha? Kanang nakasa karidula mortal kanang makigilawas ka sa dili nimo asawa. Dako man pud kanang sala batok sa Ginoo. Duhay sala anang kanang nagiminjo nga nagibuwag unsa makig-ipon na pug lain. Una, kanang pakigilawas sa laing laki o asawa bana ba karon makilawas sa dili na asawa. Dako kanang sala, mortal sin kana. Mao na nga balik ko na ho nga dili gid maadyo mga igsuon ko diha ni Kristo kung kita magbulag makigbulag sa atong asawa o ang bana ang asawa baron sa iyang bana. Kay giingon ra ba nga hukman sa Dios ang makahilawason ug mananapaw. Busa ang adyan at ang bag-o mga isuon ko diha ni Kristo. Kaya kasagaran sa bag-o pang minjo sa mas punay nila magtukmo, maghinungitay, pero magkadugay, magpinahitay. Busa ang adyan kita mamalandong ni mga isuon ko diha ni Kristo. Nga dili na to lapason unsay atong gisaad nga to sa Ginoo kay ang kaminjoon kamatadyon ra ana maoy makabugto diha atubangan sa Ginoo. Amen.